50 ka mga barong-barong sulod sa Doña Pepang Cemetery ang gipang demolish. Samtang aduna pay mga balay nga ginegotiate sa kagamhanan aron mobiya na sa pagpuyo sulod sa samang. Ani ang report. Tinguha sa kagamhanan sa Dakbayan Sugbo nga malimpyo ug mahawanan ang sulod ug gawas sa Doña Pepang Cemetery. Busa ipatuman ang clearing operation sa mga barong-barong nga anaa sulod sa samang. Matod ni Ramil Ayuman, ang Special Assistant to the Mayor, nga ang naasoy mga residente napapahawa na kaniadto apan na malik ra gihapon sa paglabay sa panahon. Gawa sa mga barong-barong aduna pay mga istruktura ang gikatakdang kubon. Hinoon, ipasubay kini sa proseso diin gitanaw ang posibleng paghatag kanila og financial assistance. 50 plus ang atong gi-clear. Pero mo niya katong mga 2015 nga nabayran na, and then kanang namalik, no, namutag mga sin, na mga manok-manukan, pero anyway wa man sila reklamo. Ang katong sa 37 ka balay mo to'y gipagi pa to kanang due process, no, like local housing board gi-check na to whether kung na relocation or tigag financial assistance. Higpit na usab nga idili ang pagparking sa masakyanan sa Doña Pepang. Ang naasoy sementeryo gitinguhang himuong heritage site o dapit sa turismo sang lit-anaaman dinhi. Nahimutang usab ang lubong sa mga kanhi opisyal ug mga nailang personalidad sa dakbayan sa Sugbo. Well, ang direction gyud ni Mayor is mo na ang paghimo aning heritage nga site, no, kay of course na 18 ni siyang lugar na adiri gipang silang mga Osmeña, mga Soto, mga silang F. Ramos, diri gilubong, no? Si Don Vicente Rama na po din hin. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.